Giilaw gipasidunggan sa Davao City Council ang kalampusan sa Davao Para Athletes human mihakot og medalya sa 13th ASEAN Para Games sa Thailand niadtong Enero 20 hangtod 26 karong tuiga. Sa pagpanubay sa GMA Super Radio Davao, mitambong sa Davao City Council session ang Davao Para Athletes alang sa maong pasidungog. Gilangkuban kini nila Kendus Granaderos, Edmond Montesilio, Ernie Gawilan, Janil Cañete, Smith Billy Cartera, Racleo Martinez Jr., Fenry Roger Lopez, Evangeline Gamao, Ebenezer Celebrado, RV Arreglado ug Alteo Nazareno. Sa privilege speech ni Konsehal Lorenzo Benjamin Villafuerte, chairperson sa Committee on Social Services, ang maong talagsaong individual nagpamatuod nga ang tinuod nga kusog dili masukod sa pisikal nga limitasyon kundi pinaagi sa kaisog, paglahutay ug determinasyon nga mulampos. Nagpainumdum sab kini sa inclusivity nga ilhon ang talento sa matag individual.